Loves! Ano uli-uli pa mga niya? Hi, Loves! Long time no see! Di na ko gusto makikita sa imong jagway! Layas na layas! Layas na ditong buysita ka! Oh! Uy, day. Dali, ragod. Nakaunaw na ko ba ka ng... Dawatan pa sa itong mga partner? Hala, day. Mao ganun akong problema, day. Uy, day. What if kanang awayon ta nila? Musukol ta ko eh. Uy! Ita papildi, day. Uy, kay pae maputa, day. Tara, day. Hala. Ang mga bana man ni Charmy nagiagatan nga bayot naman ni silang duha. Uy, naganahan ko karon daghan nami. Hoy mga yun! I'm sad. Uy, Yots! Asa makagikan? Hay, alangan ng laki, uy! Yots, kanang pwede mga tabang? Na, unsa pa po ng tabanga po? Kung kwarta imong iskutan, day, wakoy kwarta. Unsa man nga tabang? Ay, day, kanang magpatabang ta misay mo. Kay mahadlok naman gud mo uli sa balay gud, day. Uy! Kani, day. Uy, mahadlok may kulatahon may dayo. I'm so scared. Uy, nga mahadlok man mo. Kung dili na mo dawaton sa inyong tagsa-tagsa ka, partner. Uy, dagang laki, uy! Mo ba, di ba, laki man na inyong gusto. Halaut, tama! Hala, uy, duwatan kaya ko sa akong asawa nga bayot naman ko. Ay, scared man ko, uy. Naan ang mga bayot nanguli na. Nah, tu aras bukno ni lubad na. Natakdan jud ning bituya ba pagkabayuta gyud. Ayo! Loves! Ano uli-uli pa mga niya? Hi, Loves! Long time no see! Long time no see sa imong panga. Ano ni uli pa man ka? Uy, kuratan ng tanim. Gimingaw mo ko ni mo, Loves. Gimingaw ka? Pila ka daw kay uli-uli din niya katunga ka sa imong laki. Loves, relax lang kay imong heart mo puto. Napaka-concern. Paghuwat dia. Di na ko gusto makikita sa imong jagway. Layas na layas! Pusa man, di yung kamuhawa diri ha? High blood kay kurun ba? Na! Babe! Babe! Unsa may giuli-uli nimo ding tawada ka? Kanya nga naman suko man ka. Pangutan-on pa ko nimo nganong nasuko ko? Unsa may giuli nimo ding tawada ka? Babe, I missed you. Miss you nang naong nimo. Dili na ko mudawat nimo kay dama kay kang dako. Baboy! I'm so scared. Skirt nang naong nimo. Paghulat. Layas sa ditong buysita ka. Oh, Uyag na ikukuat ko. Patutuyin ko nimo. patutuyan ang naong nimo. Layas dito. Oh! Dili na ko mudawat nimo. Layas diri. Baboy nga bayot. Dili na ko mudawat nimo. Anyway guys, nako ipaila-ila sa inyo nga dula mao ni ang 77 PNL. So tan-awa akong wallet diri guys, dako kay siyang kantidad. Maura gyud niya akong nadaugan sa pagdula lang aning nga games. So kay dili pa man ni enough sa ako ang nga kwarta, so magdula kog usab para na ako ipanghatag sa mag-cash in og mag-register ani nga dula. So magdula tag mines. So diri sa mines guys, dali ra kay mechanic ani mo bet lang ka og pilay gusto nimo basta likayan lang gyud nimo ang upat ka bomba. So ako mo bet ko og 200. Tawa guys, akong 200 dahimog 400. So i-cash out na nato na. Tapos dili pa man na enough sa ako ang inana lang akong daog so mo bet kog 400. Bet. Di kaya lang yun ang bomba guys. O tawa guys, akong 400 nahimo siya 800. So i-cash out na nato na. Tapos mo bet na pug ko og 600. Oh, tawa guys, akong 600 nahimo siya 1,200. So i-cash out na po nato na. Mubet na po ta og 1,000 para dako jud tag dao guys. Then bet. Oh, tawa guys, akong 1,000 nahimog 2,000. So i-cash out na po nato na siya. So inani ra kadali magdula og mine sa 777 PNL guys. So gusto ka makakwarta parehas nako, i-click ng link sa comment section.